Ari na ang balig. One half na montage. Pagpili kana imong pisa. Ug ako nga imong juwa. Bagong IPR set. IPR yan boy, IPR yan. Pagkaangas. Bagay kayo isa akong bagong alaga. Bagay kayo sa ako ang alaga. Ari na ang balig. One half na montage. Awa na. Nabuang naman tingali ng tawana na yung motor. Sige, pamalit na yung bagong pisa. Kabagay gid sa akong alaga, oy. IPR yan, boy. IPR yan. Estetik na sa kong motor, oy. Panigurado. Makaangka sa pukuan ni Og. Sexy lady. Basta kay mga ipit-ipit lagi. Ang ilahang duha ka. Toy. Diri oh. Sa akong buko-buko. Mag-uyog-uyog pag-ayo. Nabuang naman siguro ni tawhana ni. Magsige na magyaw-yaw maorang usa. Hoy, Anthony! Uy, lang. Nalay ka dira. Bro, oray kagbuang no? Sige kagyaw-yaw ana imong motor. Ay aba, syempre. Natural naman ni para sa mua lang. Di man ka karelate anigod kay dili man ka moto lover. To lover sa imong mata. So, unsa dito mong gitao diha? Ay! Ari girl oh. Bagong lingkuranan para sa akong alaga. IPR yan, mamahalin yan. Mamahalin? Grabe lang no? Halos taga-adlaw naman lang ko makabantay. Nga masigi kag tawda ng bagong pisa sa motor nimo. Aba syempre. Kailangan magini siya nga mo pogi eh. Grabe lang no? Hilig jud ka kaayo masigig pamalit anang bagong pisa. Ana man gyud na lang. Karon ganing sunod na ako'y gustong paliton ani murag akong budgetan no sunod tambutso. Kana bitong tambutso nga sipa kayo para di na ako makadungog sa yaw-yaw nimo. Unsa to? Ay kuan lang ba kanang mopalit ko og tambutso kanang sipa kayo para karong Pasko. So naadik na jud ay ka ng pisa ha? Naadik na jud ay ka ana? Adi man sa ingon nga naadik pero murag may ana. Bantugra di ay kana imong mga kwarta imo ra ding gipamalit og pisa. Wa na gani ka kapalit para sa kuha. Hastilan. Unsa man sa kunoy pamaliton ako para sa imo hala nga outfit check? Okay naman kaayo ta. Outfit ra di ay. Pampagwapa di ay. Pampagwapa? Hastilan. Kusik-kusik mo lang na sa kwarta lang. Nunod naman ka ng mga pagwapa lang. Kaya diri sa kong mga mata, ikaw na ang pina kagwapa. Bisag dili gud. Diskarter kini para makasigir akong palit og pisa ba. Tikon jud ni tawana. Che, di ko madala imong bulatik. Pagpili kana imong pisa ug ako nga imong juwa. Kalaugaw. Wait lang sa langga. Ana maguni lang. Kung adto ko sa piyesa. Sakit kaayo sa bulsa. Pero malipayon ko gasto kay kwarta pero syempre malipayon gihapon ko. Tapos munindot pa og porma ang akong motor og tanang mga tawo nga akong magian sa krasada. Mutingala sa ako ug syempre di gyud na maiwasan nga naay magpanampit nga dalaga kay mosakay sila. Unya? Wait lang sa isang react ba? Kung ari pug kunimo, gasto pug kaayo ka. Unya, di po kay ko malipay sa imuha kay kusog kay kamo yaw-yaw ba? O yaw-yaw ba? Dili pagyug ko nimo palaagon, di pagyug ko nimo paimnon. Strikta kaayo ka.
Gi-times 3 pa nimo ang kastrikta sa akong mama. Unya. Gipapili rati ka unya daghan ka kang yaw-yaw diha. Kalawgaw, ikaw magyapon akong pilion. Kaya kani mga butang, pwede man ni mawala sa tanang higayon. Pero ikaw, nag-stay gihapon ka nako. Hangtod karon. Magaling kang kupal ka. Sure ka? Too na po ng tala-tala oh. Tubag na ba? Sure ka? Sure lagi. Hastilan. Gaparayag na po ni siya ba oh. Garang dili makamuto sa ako Unya, ako jud imong gusto. Siyempre. Yun na istorya mo na. Unya, ganahan mo ko magpariband? Kalawgaw. Sige na ba? Hastilan lang. Wala pa man taong ko'y kwarta karon. Sa sunod na lang sweldo kay iparibante ka. Bisa pag ka ng buhok sa imong ilok o ka ng sa obos, ipa-straight na ko na ba? Wala jud ay kay kwarta lang. Wala lagi lang. Sa sunod na lang ha. Antay ka ha. Ipariban baya ko sa sunod ha. Uy, kisa man ang nanawag. Bi ako tubag ani be, basikin sa na po ng bayahanan ni. Kalawgaw. Laki man di ay ni. Hello sir? Oh, naman diri si Anthony. Ngano day sir? Ha? Shopee delivery? Pila man na sir? Ha? 4,000 kapin? Kadako agud ana. Unsa man yang gi-order sir? Daging? Ha? Daing. Para sa unsa day na sir? Tambutso? I-cancel na sir, i-cancel na. Karon kang tao. Animal? Ibiyaan ko sa buang. Sama na to mga bossing no. Kung init na gaani kayo ang ulo sa inyong mga asawa, sibat na. Ayaw na hulata nga makulatahan ka.